Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 5, giuluhan og pagtahod alang sa ngalan sa Dios. Ang atong teksto makita sa Salmo 111, versikulo 9. Balaan og talahuron ang iyang ngalan. Kapaglaom, ang pagtahod angay nga ipakita alang sa ngalan sa Dios. Dili gayud angay nga isulti kana nga ngalan sa yano lamang ug sa walay paghuna-huna. Bisan diha sa pag-ampo, ang kanunay nga pagbalik-balik o ang wala gikinahanglan nga pagsubli-subli angay nga likayan. Sila nga adunay pakigsaad nga relasyon uban sa Dios, nagapanumpa sa pagsulti kaniya diha sa pinakatalahuron nga paagi. Ang pagpamalikas ug ang tanang mga pulong nga gisulti agi og panumpa, usa ka dili pagpasidungog sa Dios. Ang Ginoo makakita. Ang Ginoo makadungog. Dili niya tugutan nga ang nakalapas niini dili manubag. Dili siya mahimo nga mabugal-bugalan. Sila kinsa nagahimo sa ngalan sa Ginoo sa pagpasipala, makakaplag nga usa ka makakahadlok nga butang ang mahulog diha sa mga kamot sa buhi nga Dios. Pinaagi sa walay huna-huna nga paghisgot sa Dios diha sa yano nga pagkakukabildo. Pinaagi sa paghangyo kaniya nga ginagmay nga mga butang ug pinaagi sa kanunay ug walay huna-huna nga pagbalik-balik sa iyang ngalan, kita wala nakapasidungog kaniya. Unsa kataphaw nga panglantaw ang giuptan sa uban kalabot sa pagkabalaan sa Dios, ug hilabihan gayud ang ilang pagpasipala sa iyang balaan ug talahuron nga ngalan, sa walay panghuna-huna nga ang Dios, ang bantugan ug makagagahom nga Dios, maong ilang gisulti. Diha sa pag-ampo, daghan ang mogamit sa walay pulos ug walay pagtahod nga mga pulong nga maoy nakapag-uol sa malumo nga espiritu sa Ginoo ug maoy hinungdan nga ang ilang mga hangyo dili makaabot sa langit. Kapag laom, balaan og talahuron ang ngalan sa Ginoo. Dili gayud angay nga mayano-yano sa pagtratar sa mga titulo ug ngalan sa labing makagagahom. Diha sa pag-ampo, kita nagasulod sa usa ka lawak diin ana ang presensya sa labing makagagahom. Ug angay kita nga moduol sa iyang atubangan uban ang balaan nga pagtahod. Ang mga manulunda nagatabon sa ilang mga nawong diha sa iyang presensya. Ang kerubin ug ang hayag ug balaan nga serapines nagaduol sa iyang trono uban sa balaan nga pagtahod. Unsa pa kaha kita nga adunay kinutuban? Makasasala nga mga linalang? Magaduol diha sa pagtahod at tubangan sa Ginoo ang atong magbubuhat. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaon namo nga mahan sa langit. Tabangi kami Ginoo nga among mabantayan ang among mga bapa, nga dili kami makasala pinaagi sa pagsampit sa imong ngalan nga balaan og talahuron. Tabangi kami nga dili makasala sa imong atubangan. Sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo. Amen.